Salamat. Harvest ng tao sa bana. Ano? Pre, mulmol! Pre, mulmol! Mulmol, pre! Pre, pre! Oh, panimot di, may kay naka. Sa manong da. Pang! Uli lah, ikaw kay... Di kang utulog harvest sa umaw ka ba, sa bana? Ano tayo? Mahala ni, kuhan ba? Mahuna lang yung kaya. Pang! Patimbang tani, baligya tani. Harap kapalit og bugas kay gahapon. Nanaygon ka? Sus, ginoo. Tagaan lang yung tao kong 10 pesos. Kuwang og 50 yun, no? Suktong kataray. Suktong tagituron. Kini, ato na siya baligya og ma. Harap kapalit na butang ko sa kilong bugas. Ano? Kay, ang karong adlaw, ato tong balikon to kung ginagunang gahapon. Oh, no! Yes, lagi hatag kuwang og 50 yun, no? Kaigo, baro nag... Usak kilong bugas ay. Ito siya. Ya, di man kan, di ka mo dagang nga. Kuan ako kanang dako-dako nga bunal. Aw, ato to bausan ron. Bausan ta to. Dadian ta to sa bunal. Oh no. Aw, ibutan sa na dili okay. Oh, ikaw na ato pala ba tong kuanon? Tuon to. May nanang ni timbang. Kapalit tag usak kilong bugas. Wow. Pangilata maka palit-palit kita ang bugas. Ata na. Ay, ang atong mga gamit. Oo, di na. Kuwasa. Sus, pinsan da. May kinakahinomdom ka? Okay, mau mo ginato gamiton pagpalaygon. Wow. Mas ko gani ato Ano? Sige. Itong balikon ni mong... Saro dito siya mo. Hatag siyang kuwang skwento, no? Ting wala, ulihin na yung kalo. Wow! Panay gumaning ato. Magaling kang kupal ka. Ya. Dad-ay ang bunal. Oh no! Digito siya mong hatag. Kita ito. Kanina. Usa man, ato lang ka? Dala na, dala. Sige, tara. Sama po na imong butas kay panay ko nito Tara. Mo na lang balay. Mo na lang balay. Kani. Sirado ang balay. Murag nakamanlay ka siguro tong mobalik ko kang adlaw ay. Oo, siguro sa gitang samukon kanay pamukpok ay. Oh no. Mo bayad. Mo ni gahapon akong gidaygunan. Agisar kay gihatag. Ano balikon? Wala sa 51. Oh, no, hamis tatay. Sige kay katong yung tawhana mo ako tuyo gyud. Oh no. Sutang dito 51. Hey. So dan pa patugtog na. Ini armasa. Wow. Mo niya tong gamiton sa manigo nay. Kanang mga manigo nga gabalik-balik lang. Tagkaw mo sa ko Oh no. Ang dapat din sila ko. Buwing. Bisag untong dako. Sige gyapon. Manigo. Wala lang sa pagkaon na Christmas. Merry Christmas. Paris naman na. Merry Christmas. Subhan dyan ron. Grabe isog. May Pasko. Isog ka dyan. May Pasko. May klase mga may gunay nga. Mga isog. Taga mo na kaya ikaw gandaman ta dyan mo. Haha, kaya mo balik. Kasapot ko mo balik mo. May Pasko. Pasko. May Pasko. May Pasko. May Paska. Balik yun mo ha. May Paska Ikaw ba? Di rin naman kagahapon. Pasko.
Nagdapat jud ka nimong kauban. Nagpalaban ka nimong kauban. Sakara ka gamay kayo na. Para mo akong bunalon sa man. Mabawas og kag bunal. Sir, di man eh, bunal sir. Amo ra may... Nya, unsa man karon? Namas ko mo. Ako to balikon ako ang sir ba. Wa jud ka kalimot. Sayo, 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 sayo. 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 Sige, butang na, butang. Sa may tukar sir. Pamas ko. Ako ay mong ano ni mong kon. Sige. Sige, sayo, kanta. Ya, dok. Tarong. Pati kay sinayawan. Basta na naman. Bugatan ka. Ito ha. Tarong nga. Tuloy. Kami gagitiunan. Nya. Unsa man ron? Ha? Unsa may sunod ani? Ha? Sir, among kulang ba? Kulang. Balik sir. Kuwang. Unsa kuwang og kani? No. Dali balik. Balik ko tanong man. Nga nang gabalik-balik mo sa inyo toyo ninyo, ha? Ito lagi ang takong. Sige, itong 51 na sir ba? Simpid na. Kunya. Ako'y inyong pang ninglan. Ang sato sir. Pero, ginaan ako. Kailangan na nagsayaw. So, kamoy mo bayad sa kuha. Bayad na lang eh. Ikaw na lang yung Bayad bayad. ang gid mo, kaya hindi mo mapiguan nga akong pasir, ha? Sinabuta niya. Kaya lang, 51, ha? Ito. 51 na sir. Nakamre kay 51, no? Diyan ang singkong pangayon sa kong 51, no? Ha? Ha? Ikaw, magdaban ka rin mong kauban, ha? Ha? Tarong-tarongan ninyo pang naigon, ha? Ako inyong gidaygonan, ninyo pa kong disoktan, ha? Sige sir, bila lang sa Mr. Teono sir. Ikala pa ito, bukas na mo ugma. Kinising nga dayo, no? Sakto ni. So, simitayo na. Kuha nga kapag Jess, ang kong Jess gahapon. Saan mapalit ako sa kilo? Kuwangan man eh, ha? Hindi malit ni magkinag sa pare mo, umunto. Wala mo ka, Jess? Wala mo, Jess? Wala sir. Okay na. No.